Inuang pamandi ko, no? Gumay naman eh. Di namin ikaigo. Napas lang magpapa. Di unta kong problemahan eh. Bro, pasang tagaan ko na mag-Jaguar Rice ron, bro. Michael! Gaon sa kadire? Nangitaw pang palit na itong bugas ya. Urot na muna itong Jaguar Rice. Giingnan na biyat ikaw. Ay napagproblema ana. Ako na'y bahala na. Pastilan kang bataa ka, oy. Ngano manginganit ako is? Dili mang tatadautan. Ngano manginganit itong kinabuhi? Sensya kayo dong ha. Palit ra niya tao subog Jaguar Rice. Teng pa. Nakoy 100 dire. Igo ra siguro nino. Sige, Kois. Wala tra dire sa gawas ha. Palit sa kog bugas. Ay naglakaw. Ay, boss. Unsa may mga boss? Kanang mupalit unta kog bugas sir ba? Ah, natay dagang bugas diri. Unsa man klase mong bugas? Nama tong kuan, Jaguar Rice. Ah, Jaguar Rice. Natay dagan na diri. Pila man ka kilo mo ah? Kato lang tang gamay sir, katong 5 ka kilo. Ah, 5 kilo. Timinga kay nimo. Wala yung 5 ka kilo. Ang nadira namo, sinako na lang. Pila day mo kwarta? 100 naman ang kwarta ra sir. Na, pasensya jud kayo sir ha. Ang dam magud mi kay halilon kay Jaguar Rice jud. Ah, sige lang sir, okay ra. Salamat. Sige sir, pasensya kay jud ha. Sige sir, salamat Sige. kay. Kois! Arot na yung Jaguar Rice, Kois. Kulang man na tong kwarta dong. Isa ha? Nakoy kwarta dire. Napila gitu is? 240. Pero kulang Japon kay sinako man laman may nabili nila diha. Pahita ni Kuis no? Sa bugas, katang panganduyon. Ah! Palit na naman nato ni soft drinks. Snack ba? Ikaw yung bata ka eh. Tala. Tah. Boss. Tawatan ninyo. Pasensya kayo ha. Giplastic na ako pero 5 ka kilos na niya Jaguar Rice pud na. Wala na magumi atong 5 kilos na rice gold, puro lang mga sinako. Wala, basig kulang akong kwarta sir, dagpila unta ni. Ay ayaw ra na. Tabang na naman na ninyo sa Jaguar Rice. Kaya nakita mo po na ko inyong pagpaningkamot para lang makapalit og bugas. Duha ta sir. Ay ayaw ra. Dala ninyo para palit na ninyo nagsudan. Diba dong? Pag binutan biya ha. Salamat kayo ni sir. Dako Sige. kay tabang sir. Salamat pod. Amping sir. Amping pod mo.